May adlaw mga ka-idol. Nadita ni mga ka-idol no, giimbitar ta. Ambot og asa ni padung ning kauna mga ka-idol. Mura maglayo-layo ni. O tanawan niyo mga ka-idol oh. Mo ni ilahang kuan diri. Singa na ni. Hagdanan kuno ni, ambot og asa ni padung mga ka-idol. Wabaw ka ko mamino ani. Giimbitar lagi ta kay birthday ko no. Kita lang sa pasensya naman mga kagrupo diha. Unsaon man na gamay ra may handa. Bitaw ha. Diri ta mga ka-idol kay namo kuno diri ang kuan singan ani ang gaimbitar ba. Mo ni mga ka-idol oh. Ug nakalaag mo diri mga ka-idol, maka-comment mo kung asa nin dapita. Para kuan ba kuan ka ng singan na excited yun og asa ning dapita na himutang aron makapangutana gid mo ba mga ka-idol. Amo na parts mga ka-idol sa kuan kana bang kuanan lagi kuno kanang singa na nay pakals ba pakals. Bitaw mga ka-idol ha. Among guni padug tumoy mga ka-idol o pagabot diri mga ka-idol ana day kuan diha kamalig-kamalig oh. Ara mga kamalig mga idol oh. Ay gorbod ta giimbita diri mga ka-idol. Diri ni sa kuan mga ka-idol sa kuan ni Thailand. Thailand din mga ka-idol. Naman balay mga ka-idol Thailand ni mga ka-idol ha, nakaabot na tag Thailand. Kalibunan man day pud ning Thailand mga ka-idol. Abay kog dili kalibunan ning Thailand. Dara mga ka-idol oh. Mga ka-idol. Mo ni lahang kuan diri. Kamalig-kamalig. Mga idol taga Thailand ni sila mga idol. Thailand ni gikan. Are gato? Dili kasabot kay Thailander man. Are gato? Dili kasabot lagi. Amo ni view sa Thailand di mga idol ha, Thailand din eh. Abi man kog dili kalibunan ng Thailand, ngayong Thailand ni mga idol kalibunan man gihapon no. Amura rag Philippines mga idol no. Pero Thailand ni siya mga idol. Mga idol ha, Thailand ni mga idol ha, Thailand. Okay mga idol, amping always. God bless.